Today's videos kabuntagon nga kaudtuhon na kami karoy pageant sa Miss Kantungao Voice Vlog. Atong ipaila-ila karon ang atong mga judges. Atong ipaila-ila karon ang atong 3 judges nga si Boy Wati, si Boy Kilas ug si Boy Buti. Kami ang 3 judges. Ang atong first contestant karon from the universe, si Miss Haganaya. Pasok! Ang akong pangan kay si Miss Hagunoya, akong gida Hagunoy, ingon sila nga ang Hagunoy ilo sa lubot. Uy, ay mo pagtuo kay kani tambal sa kigwa sa iro. And I'm thank you. Yay! Ang atong ikaduhang contestant from the universe, si Miss Lubiana. Ako si Miss Lubiana, tugkan secret, and I thank you. Ang atong third contestant from the universe, si Miss Bunot. Pasok! Ako si Miss Bunot, ingon sila kay kani ang bunot ilo. Wow, daunod, inay, thank you. So, mao ka to itong mga pageant. So, mo-proceed na sa atong mga judges kung unsay lagi ka question sa atong mga pageant. Piana, pasok! O, sige. Mr. Buti, unsa man imong ikapangutana or question ni Miss Lubiana karong adlaw? Miss Lubiana, akong i-question nimo, ngano ka na imong lubi gidada karon, ngano wa pa man nimo gitanom? I believe manawan ako gitanom karon. I believe kay tinginit karon. I believe nga no magbuot man mo. Inay, thank you. Yes, so wonderful answer ni Miss Lubiana. So, mo-proceed ka ni Miss Hagunoya. O, Mr. Wati, unsa man imong ika-question is Miss Hagunoya. Sure na niya, nakadiin ng Hagunoya kay gatanong po ko ana. I believe ako ning gikuha sa libon. I believe ayo patagag pasangil oy kay ikarigatan og Hagunoy in an. Thank you. Okay, so wonderful answer. So, mo-proceed ka ni Miss Bunot. Pasok. So, Mr. Kilas, unsa man imong ika-question ni Miss Bunot? Nani Miss Bunot, ngano ka na bunot, iya pa man gidala. I believe maliba mangur ko dito. I believe ilo mangur ko nis kong lobot. I believe daman unod. Inay, thank you. Tayo na So, wonderful answer. Kabagtai pa na niya eh. So, karon mangutana na tas tong mga tulo ka judges kung kinsa sa tulo ka miss na to ang nakadaog karon o duha. Kay para makalibang na siya tarong, tayo ron. Nakadesign nami tulo ang nakadaog kay si Miss Bunot. Buhok tayo, mo mo nakadaog kay pretty pagkabuhok tayo. Abala nagbugtae pa sa Thank you. Daog yung ko.